Binignit. Sa tiyan mo init. Sa lubot mo bugrit. Naungsa. Magluto ta karon og binignit. Mo din na binignit. Wala mao ning sago sa binignit. Sago. Pakita na to ang landang. Anong landang? Mao ni siya ang landang, lutuon ni nato. Hugasi ang kaldero ate. 1 kilo kamote, tag 70 ang kilo sa kamote. Kadaghang tao unya init. Unya, oh, Sky. Siya. Unya na kay ato man ang i-wash unya. Nya, syempre dili mawagtang ang dong. Unsa man na ang music? Saging. 70 sad ang kilo sa saging, so 1 kilo ni siya, mga kabandin, 1 kilo ni ang atong ilunod. Sugar, 1 kilo, tag 55 ang kilo sa brown sugar. Friday man karon ya. Kuan ron, Holy Friday. Bernie Santo. Pwede niya siyang lami, ma? Tariya na mo. Tamis ra ni siya kay sagulan man nato ka ng sugar. Nya lubi. Wa ko nagpalit og lubi nya pilit. Nganong naay pilit magputo mi. Nya first time nako magluto kog puto. Nya magdepende sad ko ani sa YouTube, magtan-aw ko unsaon pagluto. Nya butangan og ang kaning puto kay Gatas sa sugar. 1 kilo na siya ang sugar. Nya butangan sad og ang puto no, butangan man jud og luya. Kaning luya kuan ni siya kanang 28 ni. Ikuan ra gud, biraha ra gud Sky. Agoy. Biraha bad kaning tumoy biraha. Berha? Oh, ang plastic. Birahang plastic. Mao ni siya 28 ni siya. Unsa? Yan din paghapon na kang rice. Sabi naman. Depende ra man na sa imo, ikaw exempted man ka kay 7 years old pa man ka, pwede ra ka mo itog rice. Ay na hilabti kay ato pa nang i-wash. Tama guys. Nya, ken panitan ni nato kung unsa nin, okay ba ka ning kamuti o mura man ni kanusa pa ni na dry. Okay pa man siguro ni. Nang mahal ang mga palaliton mga kabanding, guys. Nagunsa mo nagluto sad mo og kuan? Kuan diha kanang binignit. Siguro ta ni mama. Ang unsa kani? Dili ni hotdon oy, daghan man na. Ang puto, ang sagol sa puto, sugar nya, asin nya, kani luya. Kamay. Gamay luya. Tanaw na to, magkadimao ba ni atong linutuan sa puto ka first time? Dan ma. Ha? Kana? Oh, hotdon ako. Manay color sa sago. Ate, pangwa mo kudkura na kay magkudkud ta kay wala ko nagpalit og lubi. Naadi akong bagong tadtaran. Guwapa na akong tadtaran. Last na akong tadtaran. Ayaw katong dako-dako kay masubra na siya. Init kayo kay mao pa siya pag-abot namo didto gikan sa carbon niya. Lutuon dayon ni nato kay para mahuman ni. Si ate akong gikaluto sa pilit para sa atong puto. Tag-puto. Wow, kalami sa puto. Ner, ang music ni mo Ner, pag headphone Ner. Kay ma-upload diri sa ako Kapoy na ko. Kuan. Voice, unsa na siya? Voice quality. Magluto ta. Gahapon pa man unta to magluto ko. Ihurot ni tanan ma. Oh, kuan na siya kanang taksa kung pila ang rice, mausad ang tubig para di kayo siya kuan. Tanawa sa YouTube Ner kung saan pagluto sa puto, wala ba ko kasuway anang puto. Kagas lola mo, kagas lola. Lola is an expert. Unsa man na ang hala, ayo sa ati ba sa ati, butang na lang daan ati kay murag lubi ba ya ang isabawan ano no? Banyo. Ha? 5 kuno ka lubi ang naa kang mama, sakto na ato ng kaguron. Unsaon ma?
Ayaw sa nabasa kay murag ayaw sa ipinding lang usa na kay murag ang Ako pa din. paluto ana lubi. Kaya gabon. Nanay egg. Nanay egg pa. Wala ko na Taon mahaw ako. ang akong gilukaon putura. Papa, bina ko Tabangi ko ka. og hiwa ate. Bina Ay ko ka na. kausap ko. Hmm. Mura ba lang ko sa saging? Ay, gamay na po. O sa saging ka, hiwa ang saging. Oh, dire. Pagkuha og isa ka kutsilyo. Samo kayong lamisa kay akong gibutang ang mga gipangpalit namo. Na diri ang among mga gipangpalit ko sa lamisa daghan kayo. Landang, lutuon. Di man kayo na siya kung ano ang landang, lutuon maayo kay. Dali ra man na palaton. Ikaw ani ate oh. Si ate ako pahiwawon ani saging para mahumanta og dali. Ang dugay ani maluto ang saging man jud. Dali ra man na maluto ang landang. Kamuti. Ang kamuti dali ra kay kamuti. Paano yung paghiwa? Malagi ni white. Ana ate oh. Ginoo ko ana. Nya ana. Nagtasat-tasaon. Ay, naglisod ka ang TikTok ni. Malagi ni white. O, kuan na siya, sakit na sa saging. May sakit. Naman ay sakit ang saging. Yan si ate akong katabang, oh. Ay. Siya ganahan magpakita. May guha ang cellphone. Tumalo sa dagat. Ha? Di ka siguro na sa dagat. Simot ako din. Sa dagat. Oo siya sa dagat. Bro, maganak na rin. Hala, ang iring nanganak. Gitangad niya. Hala mo sudi sa kwarto ni Lola. I-close ang kwarto. May iring nga nanganak. Wala ang TV giuna sad. Ako ang jutani. Sky. Hmm. Dako siya nga ko ano. Nga kamuti. Kayo sa taas kayo, sakit na lang. Kanita ni kanan. Hmm? Oh, panita na tanan. Ang paghiwa ni ate. Ang paghiwa. Anaon oh. Diri butang. Dakuon ni nato kay. Mura ni siya kuan ba, malata. Para naatay makaon, naatay mausap, dagko-dagkoon. Ate no? Say maayo ate, dagko gagmay. Ha? Dagkoon? Unsa nera maayo ner sa kamote ner dagkoon gagmay yon. Sakto na. May isa ka hamong. Sige, ito na yung pagamian. Sakit na sila mga ng kamuti. Sa may yung kaunan natin. Kanan. Ha? Kanan. Mukhaon na din kay kamote. Mukha nandiyo ko kamuti. Ah, kaon yung kamote. Ang di mo kaog kamote si GN. Daghan ba? Usa ba ni ka kilo akong gipalit kamote hot doon eh? Kung saging, handa. Buhay na tayo.
Lami mo sa kamote. Dili pagka-allergy og kuan. Kanang sa ganin gabi, apilan unta ni nako gabi. Kinsa diyan si Papa? Papa, katul man ang gabi. Hinog natin. Yellow. Hindi na nakanto natin. Gawang lang. Ikaw wam na lang ner. Tama, marami. Sila may fridge. Binignit. Kagamay na ako sa una dito Miss Bantayan. Nagbinignit si Mama. Kaya wala lagi trabaho si Tata ba kay Holy Week. Sus, mag-advance dahil na si Mama sa gitrabahoan ni Tata para makaluto og binignit. Ya, naman joy di magpa-advance no kay kana daging wa pa gitrabahoan. Wala na lang ni buwad na lang among kitkiton, di na lang ni magbinignit kay grabe uy mahal man jud eh. Sa una nga dito ang kwarta di jud ka luto. Oh! Karon pasalamat tas Ginoo nga makaluto ta. Yay! Bitaw. Ako may sanitary. So this. So ano eh. Pait kaayo. Lah, tanawa. Itong basta laging magpalit ka og kamote di jud may bawaan. Maayo ba og di. Okay. Na may ubang tindira dili gani papuksian. Ingana ta na slipper yung gipalit na ko pa. Dinali ka na ate? Ayan ko, ayan kasi Sky. Palihan ko sa mga ipong binasigaan na. Palihan ko sa sana. Dito man na nato gipalit sa kuan, San Remi Hiyo, wa may ingana. Wala di ay. Wala. Dinali ka ingana? Oh. Si Sky, kaya dali, kaya maputla yung chinilas. Sige na, sige na nil, i-research sa YouTube nil para kay Bauta. Sakto ba nang naasa kong hunahuna? Go! Mamalay mo ito, no? Nalila. Alright. Ba, ang sa'yo first step sa puto? Ha? Kung sa'yo unang buhaton, maglutong puto. Lubi, tuno. Lubi lagi, wow, may dito kukuran. O, ang tuno ko siya. Mo nga iloto, mo man ang ilong ag. Na, may lubi. Kaya ko ano ko tutubi. Mahal ang saging. 70 ang kilo. Ang saging, ang kamote, 70 ang kilo. Dapat kong pilit, kaya para lagi naman makita ang atong pag-slice at yung mga tabunan og panit. Ay, klaro naman ito. Ito na yung bilang. Buwan sa kong kultural. Ay, ito buwan. Kaya ako ni pagkudkuro ng mga gagmay tao. Parang gawas na ilahang mga braso. Magkudkud ta ha. Hinahinayan og sulod para di magubot og samot. Gamay ra kay ni ating lamisa. Naa. Nailoy Naa. Dara ay luya ay. Giant luya. Perteng dako sa luya. Mana? Manang saging? Kana ate, humuli nagplat katong nailawom diha. Ibong kaganita na niya, humuli og tubig. Kay. Ugasa na siya. Kani kay 5.25 man siguro na. Nasago. Pahinay lagi. Pahinay ba kay ma copyright
Nana ko'y kauban magluto o si ate. Na para ba si ansiranan. Kaon ka ni Sky? Kani? Kani akong giluto, mukaon ka? Kani? Mukaon ka? Sa kani akong giluto, Sky? Kuha na lang, kutsilyo. Na, tanong sa bato nila. Ah. Masya. Makuha ng cellphone ha. Ugasan din ni. Oh, humula na para limpyo. Para sa nang taste at tinong pulay ng color. Same ra nag-taste eh. Butangan butangan mag sugar o kuan, lubi. Maluto siguro ni mga 12 kapin. Siya na. Yung green. Nanawa kong kamot. Oh no! Dirty. Tab lang ano, wala ko nag butang og kuan, plastic. Sky, ang cellphone na, yabo. Bayaw po din na. So, ate wala pa. Black. Wala sa bubble tea. Nalingaw sila sa sago. Oh, Ito yung siya. Oy, kuan na, kanang butay sa anan nga di mayab mga taga kate, dangog ra ba na ate? Nya, hugasi. Dali ta, upanit. Hilig man tag kining kuy ani. Sa una pa gamay na sa una pag elementary, high school. Ning eskwela may high school, kay lagi way trabaho akong tata. Magkamuti mi. La panita na dali sa di pa mi eskwela, dapat si makaluto na mig kamuti kiw. Ana hilig ko pinaspasay nga trabaho. Kay kung may trabaho si tatanonoy mag daginot ni tagpiso-piso mao among baligya sa kantin, ibaligya ni mama sa kantin unya inigbuntag among iplete. Unang naka-survive mi, naka-eskwela mi. Okay. Kung hurot na sad ang kamote, na may tanom si Mama Liling, saging, mao amo is banana cube. Kung mahurot na sad ang saging ni Mama Liling, are na sad mi sa lubi, himuong bukhayo. Piso-piso ho na Mama Liling, baligya sa kantin, mao na lang naka-survive sa imo, naka-eskwela mi high school, naka-plete na mi. Mao na siya nganong naka-survive mi. Grabe, naka-eskwela mi. Tungod anang piso-piso, naka-eskwela. Panday gud akong tata. Karon ngaron way trabaho. Unsa may iplete no? Kung mo eskwela di daginot lagi piso-piso lagi karon way naibili ang piso no. Pero oy, dako kay nagkatabang. Kuning pundukon niya. Ate, i-wash ni ate. Nan, di ba na ako ay? Nay nagtabang na ako. Ina ako ay nagtubig ate. Nagiwa taog. Loy kuy complete kay. Kay para dali ni maluto kay. Kung mga anak tabangon abtik man sad. Abtik kay gipalitan ng chinilas. Kaya naputol yung chinilas. Sikit-sikit lagi ni mga. Buwagan na sila. Anong nagsikit na sila? Wag versa ng black. Tamuwagan na sila ate. Wow. Ay sila pasikita. Kaya sila pwede magsikit. Where's your grapes? Luto naman na. Pilawis ka. Ayaw! Tilawan man. Huwag man ay lami. Malami na lang na siya kay sagulan o sugar. Uy, ka nagugas. Hugasin na ninyo ang saging.
manani kod-kod. Para sa kauntag dinignit. Taga na to sa Mama Bibi. Ha, unya ha, nagluto ani. Suon sa akong mama. Naman diya sa loyo. Ang balay. Kanang gagmay yun ang luya. Mo ni makadag humot ang luya. Nagpalit ni gani nga akong gipamahaw kay photo no. Nagpalit man sa mga pili photo. Walay luya. Walay humot nga luya. Basta baligya gani, pinadaga na para sa makabinansya. Taghano na tong luya para humot. Dako kayo oh. Dako kayong luya. Busog. Nganong nag-cellphone naman na si kuya? Di ba dili mag-cellphone kay ano? Oy, humo nate. Ya, ang katong saging ug kuan. Suga sisad. Luya? Asa ko na lang. Daghan mo gani na. Bukan na kay dok na nga para mo Sikag type pa niya. pero ilan na to ko ano dahil kasi hang pa ay Hala, nay orange nga. Kamuti. Nay orange. Down natin. Kadiyo raman di. Start na dayon. Storya lang na. Biduot na oy. Gusto. Pas-pasal ba? Pas-pasal. Kamaw naman si ate mo kod-kod-god. Oo, kay wata kay bawo nga mo tumog bantayan, magkudkod dito, magbiko, di ka mo rin magkudkod. Maka Biduot. Idoot. Sana sa imong gikudkod. Ayaw sa gawas mo tanaw diha na. Unya Sky, okay ra magkudkod Sky? Di ka ganahan? Tanaw sa imong gikudkod oy. Disgusting ko no. Susud ni siya nga magkudkod, di man mo tanaw. Sa kilid. Ang kilid may na. Sige. Biduot. Pas-pas. Ano? Kakauntaan ig hapon ron, kadugay nimo nagkudkod. Unsa? Eh dapat jud mo pa swayon og kudkod ingana para kay baw mo mudako mo. Muana mo sus first nako nga kudkod. Mao jud ni. Ya okay ra Sky, unsay feelings Sky? Relaxing? Dili relax? Hoy gibiyaan man ani mo. Unsa man imong gibati samtang ka nagkudkod Sky? Bate? Mapili na sa dang kudkod dara ay. Mao ni kuan. Eksperto. Magkukudkod. Original nga magkukudkod. Since 1928. Ilang kuan mo. Dugo ka ayo sa kuan. Mangod Kuray since 1928. 1928. Si Sky muram to gadua. Oy, Pinahangad-hangad pa magkudkod. oy, Jen, may tanawan niya sa lola oh. Tanawa ninyo sa pagkudkod oy. Oo. Expert na lagi. Mao na inyo tanawon nawa oh. Tanawa di ba karon? Jin, tanawa Jin. Karon tatag ngita naghaplas. Diyan ninyo. Tanawa si Lula sa pagkudkod oy. Sky. Tanawa sa pagkudkod. Dugot ninyo. Inganawon ha. Ahon. Ate, inganawon ate. Kuya, tanaw kuya. Di man ninyo dugot na ako magkukudkod. Kana. Nawa mo na ang dumaan. Daghan na. Tulura ni kalubi. Ang i-prepare ni mama, 5 kalubi. Unya, ang okay kay tulura. Tia. Unsa man Tia? Ha?
Si ate, wajud kay baw. Si ate kung unsa na. Tilawi ate, tilawi. Ang tawag natin, sapal. Tilawi ate. Daghan kaayo ni mga kuan. Ate, tilawi ba? Soy lang. Sige, tilawi. Ang tawag sa lubi nga kinudkod, sapal. Kapal na sura. Sa may lami. Lami o, globe. Man. Di ako natiwas mabi, usa na lang. Sana lang. Ako tiwas. Hmm? Ako tiwas. Ikaw? Mm. Kagi kapoy. Limpyo na ang atong para puto og ang lubi. Prepare na og ang lubi sad para sa binignit. Sa bantayan kay kuha na landang. Ug okay na sad, nahiwa na sad ang atong mga sagol. Ready na ni para luto. Ato na ni pang lunod para malata na ni. Iusa lang ka punto. Ingani ni pagluto. Ilunod lang nimo ang mga gahi, ang mga humok iwahi lang para dili kayo siya malata ba. Basta simple ra ang pagluto sa binignit. Kinsa ka tong mga nagluto ingani ra. Daghan na kay nagluto ron na ay color violet, color yellow, orange. Daghan kayo kaning ako kay unsa kay color ani. Unya ang atong para puto okay na nagbukal na, nagsugod na ni siya. Ato ning ukay-ukayon para ma-mix ang iyahang parat o ang iyahang tamis para ma-mix. First time jud na ako nga luto. Usa kay lami ani. Makuha ba ka nato ang lami jud sa puto. Nya gidungan ako ang puto ug ang binignit para mahuman siya, mauna. Mahuman siya luto dayon. Inga na siya. Ato nang ablihan sus ni bukal naman. Ako gilunod di ay wala na ko naka-video no. Ako di ay gilunod ang sugar ug ang lubidaan para mo tamis siya ba nya kan gipalata. Gilunod na nako tanan niya ato ni ukay-ukayon para dili mo dukot. Mo nang mga kabandin murag nanimaho na gyud siya no. Kita ra ba magluto kay di ta ganahan mo kaon kay masumulan naman ta kay samtang ta nagluto nagsige naman ta simhot sa baho. Muna inig pangaon na, inig kaon na. Sus, mura na tag mawad-an og lami kay nabusog na ta sa humok. Atong i-close para mo humok jud siya. Kalami na sa puto. Puto lutaw. Ato na dungagan og sabaw. Ang last nga tuno ato nang ibutang. Mao na ni ang last para gani mo lapot jud siya maayo niya. Atong daghano ni kay para makapanghatod ta sa atong mga silingan. Atong hatdan. Atong okayo ni, lami ba kaha ni? Dili na last. Nadaghan ang akong ikaduha. Okay ra sad di daghan ang sabaw kay akong mga anak sabaw man ang higupon. Ako ning gituyo. Ihurot ni nako tanan ang kay pamanin na murag sabaw nga akong gikuha gikan sa lubi. Padung naman niluto mga kabandin. Hapit na tamukaon. Sa bibi. Tia. Lovely ko. Puto. Ini plato ti ano? Guys, human naman ko panghatod. Ako mukaon na sad ko. Og binignit. Ali mga unta guys. Sunod na ko kaunon ang puto atong tilawan. Unya, salamat sa inyo pagtanaw ha. Next na sad. Salamat kayo. Bye-bye.